So mga guys, lain na po yung akong types ng trabaho. Nangibot ko sa mga sagbot sa kong saminto sa kong basak. Grabe yung sagbot ang mga mahistad ng sagbota. Mamani mo atake sumay kanina sagbot atake ni sumay mo atake sa humay kaning sagbot agi tawag dig padpad. Kini muna kita ugkuan kutuban ug ihas guys, nagkubain tagang saminto nagkaguba-guba laka inig pangibot na sagbot malaka inagabot sa pangibot sa sagbot mga guys. Malaka ang saminto oh. Oy. Di man ka na yung sagbota oh. Baga. Orang bol-bol baga. Nagbay bol-bol ka pili pagkapitan. Sagbot. Pwede ra po ning sagbot lagaan imo nang sabaw. Sabog karni. Trabaho mga guys. Sabog ang siminto. Tubig. Ini trabaho mga tapuan mga guys. Trabaho kinabaw. Okay ba?